Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya. Wala na makaistorya ni Senator Amy Marcos si Senator Bato de la Rosa. Matod si Senadora, nagatext pa o nagareply pa ang senador kaniya sa una. Apan gi-insister ni Senator Amy nga nagpadayon gihapon ang trabaho ni de la Rosa bisan wala siya nagatambong sa sesyon sa Senado. Matod niya, dili husto ang pag-ingon nga no work no pay sa senador kay nagtrabaho gihapon kini. Wala na motambong si de la Rosa sa sesyon sa Senado sukad Nobyembre 11, human ang balita nga adunay warrant of arrest batok kaniya gikan sa International Criminal Court tungod sa war on drugs. Kini sa mga tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.